Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Popi, lahiro jud ka! 11:31 na po mga kapamilya, and there you go ang atong storya tonight. Nakaka-inspire kada bitong naagyo day tao nga mudawat gyud kung kinsa tao kung kinsa ang pamilya nato. Mao man gina ideal no na, pero sometimes yes, sometimes dili perfecto gyapon. Lamang gyapon tay ma-partner nga ganahan kita pero naa siya di matanggap kay ana dili sila ka-vibe sa family. No, ideally mas maayo gid gyapon tong okay lang relasyon. Okay gid gyapon na nga maningkamot gyapon ta nga sooner or later kung nagka-problema man sila sa imong partner o imong family, sooner or later naagyapoy mga healing mahitabo, forgiveness mahitabo, or kanang ma-closer, no? And good for Marco kay medyo pag-graduate ni Bea, pwede na. Pwede na kaistanan. And di ba, asa pa siya na? Babae na mismo ang gabadlong sa iya nga dapat ma-proud siya. Di niya ikahiya ang iyang parents. Bantog ra na melt gid ang heart da. Kinsa may kuan di abi kanang makarelate nga nalain iyang pag-treatment sa iyang parents. Kinsay mga kapamilya nato nga nakarelate ana, tawag karon i-share ang inyong story og hatagi ko og hatagi ang mga listeners og inspiration or advice nga mahimong kuan better sa ilang family life. Hello, may gabi. Hello, mayong gabi. Hello, kinsa ni? Si MJ Gihapon. Si MJ gihapon katong gahapon? Dili manggod ka ito manggungwala. Dito ni Agto sa SM Master ba? Atong knife free soup. Kaka-remember ka. Okay. Sensya na. Sa kadagan sa akong mga nahalubilo, marag depende ra gyud sa akong mga friends, gyud siguro ba? May numduman. Nalimtan na ganin akong mga pangalan sa akong mga friends. Labi ng dugay na kayo, wala nagkita ba? Na malimot ako. Uy, sige itong ngalan yan. Bita, MJ. Unsa day kuan imong gihimo sa imong parents sa una? Ha? Naday kay sala sa imong parents sa una? Oo, walwal days. Kaya ko sa una. Unsa man na ginakaulaw ni imong parents? Dili kuan. Kanang dili man lang yun maglaag niya. Mga launa na maguli. So kumbaga walay respeto ana? Dili sa bigid siya man lang yun. Sukad pagkakuan sa kong papa ka lang. Pagkawala na sa kong papa, anak ba niyo murag boring na kayo mo to nga galaag ni kami dira sa akong ayaan. So sa imong mama ka nang kuan kanang nagwalay pakialam? Oo, murag wala di ko pakialam sa akong mama niya. Ang mama ka dili gatulog kung kuan kanang dili ni maabot sa akong ayaan. Pero nag-andam na og monoblock para ilaboy sa mo. Stricta de siya, stricta. Ay, dili man. Manangin siya kong tarong. Musagot yun niya. Kato kay, kuan ma, murag di-invite akong ayaan mo niya. Dili ba mag akong ayaan kung wala ko. One time ra pud to? Oo, katura sad. Kay suka dato kay, murag itabang man to akong mama. Ato nga time mo to nga nakarealize ko nga. Di ko gusto nga mawala akong mama. Kaya wala na ba ako'y papa. Mo to siya nga. Mo to nga. Lagi kong usap kayo, murag lisod, naging ka wala ginikanan. Walag, nagkalisod, basta naalanggid siya. Sumarabay ako ang inspiration karon. So, unsay imong mga advice sa mga kabatan-unan ron? Nga nagsigwalwal para nimo? Siguro to grogi. Dili, honor your mother and your father, Jud. Dayon, kung unsay unsa day mga pamaagi nga para ma-honor ni mama ug papa, tagag ribbon? kanang
Dili ka lang sundon kung unsay kuan sa ginikanan kung gusto kay mo. Para naman po na sa kapakanan sa atoa. Mhm. Dili man po advise atong ginikanan og makadaot sa ato ang kuan kaugmaon. Mm. Mo to nga kung unsay kuanon sa imong ginikanan, sundon na lang yun. So dapat magpailob lang yun, ana. Ay pailog sad pero pailog sa gyapon pero kung dahil nga murag dili sad ko napalabi pod pwede po nato konfronta nato ang ginikanan nga maayo pud palabi something confid ba kanang dili pod usay gaya dili pod gaya pod nga ma-over ka kuan nato ang ginikanan Usay masubraan sila. o masubraan. Lagi no kay syempre bisan pag mas magulang pa na sila nato, naa pa magyapon na sila gatun-an sa life. Sa mga ginikanan, shout out ko. Kay dili pud per me nga sakto ta mga mommy and daddy diha. Dili sa lahat ng panahon kay sometimes basin morning lesson nimo gikan sa imong anak ang imong lesson. Sumura to. Yes. Sige, MJ, salamat sa imong pag-share. Pagit ko kadjut ni. Go! Sa ako ang mama nga naa sa makasandig siba sa karon. Yan ako magulang naa sa makasandig. Yan akong mga iso na sa Villanueva. Then naadiri sa Lapasan, sa mga Sikwatiloys. Then pwede ko pa request, okay ra unya. Kuan lang Without You by AJ Rafael. Without You. Try na ko ba Without You by AJ Rafael. AJ Rafael. Sige, unya mga alas 3. Ay, grabe. Char lang. Char lang. Dili sa alas 3, mga alas 2. Okay na. Dili ay mga 12 kapin. Okay na. Then, pag-reply ko sa akong mga ka-worker sa SM, downtown premier, o sa ako ang manager nga grabe ka puutan. Si Miss Jane Kabile. Na-meet na dito sa MJ, sa SM? Dili manggod katong nagpalit kag potato corner, wa ka naglaho sa dungan katong naay free soap. Wa ka ni agto. Potato corner pre. Aw! Yaw. Katong niyong ka nga mo adto ko dito kay naay libre. Kat na mo na. Makalimot manggug ko pag kuan. Mo lagi. Dagan. Basta MJ adto ha. Ako makadamdam. Di ko mag-promise kay masakitan lang ka, mag-expect ka. Ay, adto sa Friday, Saturday, ug Sunday day Master Pop kay ko adto day sales na mo dito. Saon pa? Chili sales. Mga barato na dito tanan. Kanang sales na sa tong body tanan, sales. Sales. Ako dagang kay ko milyon ako ang kuan nga sales. Char lang. Salamat MJ. Thank you. Pasada pagto sa ko sa cook nga. Pag-day siya na uman mga gala. Sa pa, basta na pa kay nalimtan diya. Napagid akong uyab diyan. La! Si Chesley Fernandez, si Aljon Fernandez. Isa na siya ang pangalan. Okay na. Amoray, I love you so much kaya akong uyab. Love you too. Siya. Sorry. Mo gani nag-love you to ko sa akong uyab pod. Nag-text siya manggod karon no akong uyab ba. Mita, salamat. Thank you, bye-bye. Bye-bye. Sunod ni MJ, kinsay mag-share di about sa iyang nabakay sa una nga nagdumot ba ka sa imong parent? Or nabay one time nga nakay uyab unya gikaulaw nimo ang imong parents tungod sa imong uyab? Was that a wonderful experience or more glisod itong experience? Hello? May gabi. Karelate ka aning giagian ni Marco, Brad? Nakarelate niyo ko, Master Po. Insay pangalan nimo, Brad? LG, Nadila. Unsay ngalan?
Bilji na dila. Ano sa spelling? Bilji. B as in violet. Bilji. B-I-L-G nga jar E-Y. Bilji. Unsay kuan nimo, unsay nagiandan nimo sa imong parents? Wala ka na proud sa ila sa una? Di ba nagyan sa akong kuan agalon ba na pareha yapon bading yapon nga mo lagi na nakapuyo sila pero kuan mangud na terpok ko nang Time pa. sa Nahimo silang parent nimo? okay bali naman nagpuyo naman ko sa ila Pila edad nimo nagsugod og puyo sa ila? kuan mga kuan kanya high school Oo, nganong naamang ka sa ila? dito gay ko pa eskwela gay sa ila kuan gay gen sila gagasto sa akong pag high school Unya imong parents naa pa. na akong parents Galing lang sila ang imong guardian kumbaga. oh sila ang guardian tungod sa Mm-mm. kadagan mo ko naman Mr. Pop Unsay kadagan? kadagan igsuon ba Okay, dagan mo sa inyong imong real nga family. oh pulo man ni kabog so Unya, ikaw ra ang murag na niadto din ha. oh nalain kibali sila kibali akong ginikanan dadto Pero uli-uli gyapon ka. Okay gyapon yung relationship sa family nimo. oh okay ra gyapon Pero unsay tawag nimo sa imong kuan nganong bossing man? di kay bossing tawag na ko sa iyang anak Okay kay. kuan man mamuntay kanang kuan dito sa ilang pamilya kanang bading mangud siya Esa, ang anak wala ko kasabot na. ang iyang anak bading Okay. niya mo'y gadala dito sa ilang balay ba kanang gatuan sa tanan ba sa mga mid ana ba Pero ang parents niya katong sa bading, kuan negosyante okay ra okay ra. dili nga oh So ang inyong relationship dili katong sa parent but katong sa iyang kumbaga. oh kato siyang anak kay mamuntay mo adto sa among eskwelahan magmonitor sa kuha Okay. So dili day ka ginatreat niya as igsoon. dili Mm. na murag kibali mahulog ka ako na kinsa may parent mo kato man siya mo adto sa eskwelahan gud kung may problem sa eskwelahan O idaran po dayto siya, idaran na. kibali siya kay magulangan Okay. And then medyo strict. oh stricto niya mo to mga classmate na ako Mm. Ilan po ko nila nga bading daw ang gana kakuha. Kay parang feel nila nga imo tong kuan, Oh, mami. ano sila na. Hindi klaro gyapon si kuan kay bading man gyapon na kay tanawa ra gyung kuan na kay namurag nakaawat ba nakaawat daw ko sa iyang mga style. Na nakarelate ko na atay lahi ra gid ba ang kuan anang normal nga atong ginikanan man na sa eskwelahan kay kita kay masungog man gid ta. So giunsa to nimo? Pasagdan lang nimo sila na Nangay lang tago sa ilang kuan na pagsabot na kamo na mo sabot kay sila bay nagasto ba sa kuha nga maka-eskwela ko dari. Nya tanan ba sila nakasabot? Wala ang uban ingnon yo na bayot man na si kuan ana ba mga babae ana ba mga lalaki pero Gipasagdan na lang nimo? Gipasagdan na lang nimo to? Pasagda lang ko sila sabot lang yapon ko sa ila kay tama no na namin ng pag-approach sa kuha. Pero ang uban ako ang mga classmates nakasabot sila dapat nakasabot na lang sa kay Nakabalo ba to imong bossing? wala siya nakabalo karon kay Sukad-sukad wala gid siya nakabalo nga ingana di ay. oh So kumbaga na kay kaulaw ato wala. na ko'y kaulaw ulaw kay ko sa kanang mo siya halos nangod kung bot pa lang mo absent gid ko pero kuan man sa mga pa eskwela ba ako nila di Unsa ba ni nahuman nakakaron wa pa? nauman ko sa akong pag-high school ato sa tama naman ko sa pag-high school na pag eskwela na ko automotive mo nang wala na ako natiwas yun Meaning kay niawa na ko sa ila kay pag-graduate kay kantawan man ko na bayot nga gataod sa imong kuan ano nga So murag naulaw gyud ka and then
Oh, naulaw ko niya. Tapos, gisabot wala ko nimo ni- sila? Gisabot nimo ang kuan nga di na ko magpuyo dan ni ma'am unsa man? Oh, yan ako nga, nihawa na ako nga. Sir, mahawa na lang. Mukuha lang sa inyo, sir. Kaya mo trabaho lang sa ako. Kuhan kay, ikuha ko og trabaho. So pero pasumangil ra tayo mo. So, sumangil, gito ako Mm. Moto na, sabi na ako, makain ako sa akong kagalingon nga, makatapos ko sa akong pag-eskwela. Wala Tama gyud. naman ko sa first year, wala. Pero yung trabaho na lang ko, motong karon nahulog ako sa pagka-pintor karon Master Prof. So kumbaga nagsisi ka nga ni hawak ka sa ila. Wala man ko nagsisi, at least kung nihawa gyud ko ato, di ko mag-high school Master Prof. Ha? Kung nihawa ko ato dito sila, di ko mag-high school. Oh, so at least man lang naka tungod sa imong gi pasensyahan Ako nimo. giyagwanta ato, Mm. kung giyagwanta, makauman lang ko high school ani, mahawa na gid ko. Kailangan ba gid na ikaulaw ingana? Unsa imong na-learn sa imong naagian? Maula mi ka Master Prof kay kanang kantawan ka mag-eskwela. Asa man ang dapat na usabon ang atong paglantaw sa mga ingana nga tao or ang atong pag-accept sa ingana nga tao? Ang kuan gid ang Unsay dapat day usabon sa kuan at kanang ma-learn nato karon? ang ma-learn ako kanang yung nang murag Musugot ba ka nga ipa-change nato ang kuan? Dapat ang mga tao day karon dapat dili ingana ang pag-judge sa mga LGBT. Una unta dapat ang pagsabot ba. Pero dili man gid parehag una-una ang mga tao Master Prof. Na maging nga kuan ba na mo decide yun na murag una gyapon ka sa ilaha kay biya ka. Mo judge. Mo judge gid ba. Pero Wala na tayo mahimo ato. Tay may mo kay Mount, may lang una-una. Pero ang uban nga maka-understand sa to, mas maayon pag inunahan ang tatanan. Nagino. Sana kaning nga story sana makakuan. Makauna-una na sila kuan. So, message nimo sa imong kuan mga bossing. Bossing, naot pamta na kung sa kuan dili unta nga pagkuan dapat normal ang tanang mga una-una ba. Unsa imong message sa nagtabang sa imong nagpahuman sa high school? Salamat gyapon ko sa ila Mr. Pop nga nakahuman ko high school. Na ako silang puder bisag na ang pagdala sa iyang kuan sa kuha. Pero salamat gyapon ko. Maora. Master Pop. Yan. Master Pop. Pwede mo greet. Sige, unsa man? Greet ko ni Jaira akong tae. Maora. Maura, nakakaroon siya sa punto na minaw. Nako-request kanta mo, Sir Pop. Unsa man? Bundo. Okay. Salamat kay Master Pop. Sige, salamat po. I love you, Master Pop. I love you too, mama chup chup. Lagi kilig. Kilig nga. Ayay, bayot din siya, bayot din. Pingana. Ay, pingana. Kisan ta karon. Master Pop. Bilje biya niya, Nadila. Ha? Bilje, Nadila. Bilji? Oh. Lagi. Unsa man ako na? Akong i-register sa COC? Regard sa tanan. Sa mo. Pinakog ako nang ilista dito sa Kumilik. Sorry. Pwede niya. Mudagan sa pagka marathon runner. Oh no. Dagan ako pagka panran. Panran. Salamat kisanan. Damag pa unta ka. Sorry. Next caller. Next caller ta katong parents ha. Wala may nag-share ani sa parents unsa maning mga ito sa parents ba? Katong mga wala ba nang wala sa parents ba? Kanang haom ba sa atong relationship dani sa atong istorya dani sa atong emo na mga
sayang kayo wala tayong mga na-interview din nga about sa parents ng uban unta. Hello? Hello, Master po. Hello? Wala ka na proud sa imong parents sa una? O, sa una, wala. Sa'yo pangalan? Si lang, Master po. Silang lang. Sige. Lang, hatagi daw may idea nga nung nakaingon ka nga, dili ka proud sa imong parents. Kay, kuan mo, Master po, ka ng broken family, mo. Medyo na-hate ni mo yung parents? O, murag ka ng sagol akong feelings ato Master po, bang kaulaw, then, Unsay imong kaulaw o unsay usa sa imong gikaulawan? kuan Master po, sa side sa ako, okay, kanang example mo, mga tanang akong mga classmates or classmates ako na friends nga kana sa imong mama Wala kay matubag. Mayon sila nga nangita mo daw tuglain ano marag ako baga kaulaw ko sa akong kagalingan nga inana ako mama Sa mama ka nag-hate? o din sa akong papa pod kay marag wala nila sa ilang duha kayo wala nila gi paglaban bitaw unsay nasa ilaha labi na nga namin ilang mga anak bitaw. Pila mo kabok? 5. 5. And then unsa ilang gipag-awayan di ay unsa di giawayan nila? Ako ang kinamagulangan Mr. Pops na kanang totoo na ako nakabalodayon nga kanang nangita si mamaglain kay kanang akong papa gapandapat bitaw. Pero wala sila nagbulag, nangita lang siya kalaguyo. Wala Mr. Pops marag ka ng mga pila to siya ka weeks bitaw nga nawala sa among balay. Nga antod. Na in love siya. Hantod nga wala na gid mi communication bitaw. Hantod karon ba? Okay naman may Mr. Pops. So totoo gid na ako na kuan ba in process dito Mr. Pops giunsa man nimo to pagkuan? Giunsa man to like naa ka sa poder sa imong papa, di ba? And then that time nalain kay ka sa imong mama. Kano sa nibalik imong mama sa inyo? Nagibiyaan min niya Mr. Pops. Ako man kinamagulangan. Mga yawa siya wala na akong mama kay mga third year high school ko. Pila yung edad ato? Mga 14. And then nibalik siya. Balik siya mga kuan ako 20. So unsay hinungdan nganong kay nganong na nibalik siya? Nganong nibalik siya? Ako maginaguan sa Mr. Pops. Giunsa nimo ang mga Dito ko sa akong lola balisod sa akong mama. Sana gyud ko nga asa ni si mama karon nagpuyo. Nganong gipangita man nimo nga hate man kanimo? Marag na ako na ako siya Mr. Pops ba na realize na ko siya nga kanang dili dapat i-stay bitaw nimo imong kasuko sa imong kagalingon. Asa man ka naka-realize pod ana? Kinsay nag-ingon, kinsay nag-influence? Kuan Mr. Pops kanang ang ako masangkong papa kay kanang wala bitamin niya ingon nga ay mo kuan si imong mama. Na di na ako sa papa nga ako may magulang sa ako may gina papa na kanang di din mo kuan imong mama di niyo pangitaon. So murag na dito ka na konsensya kay love pag unsa man love gyapon sa imong papa imong mama? O love banda gyapon mo tigapangutana gisa sa ako kung unsa man kanang sugot pa ka nga magipagbalik ko sa imong mama. Na pero sa ako Mr. Pops kay di na ko ganito gusto nga magbalik ito sila kay samok-samok kuan kanang basin og kanang ipandapat mo si papa na basig kanang dili bitaw malikayan sa mga magdayon nga mag-away murag gyapon ko nga ayun na lang pa ako na lang pangitaon si mama din ako na kami na lang mo paduol siya aglaag ni siya na kaysa magbalik mo nga murag gyapon
Na ngayon bagpasaylo imong papa sa imo? Wala man siya po. Wala. Pero Wala siya nang feeling nimo wala pa siya nagbago, ana. Ay, wala gyapon na siya po. Okay? So imo na lang hayaan, pero kumbaga nganong nagbalik man sila ron? Ay, wala man nagbalik jud ako mama papa. Okay. So dili gyapon sila in good terms. Nasa like communication. Pero yun ako mama nga. Uy, imong papa. Text man sad. Kung may kapuyo daw mo So kumbaga dito na siya sa iyang lalaki gyud. Oo, ako sa mama nalapoy kuan karol. Lain nga baby. Nalapoy siya lain nga bana din. Napod ko yung mangod. Okay. Lain. So okay na ka na nga set up. Okay na lang sir. Okay, siyempre. Ani man gid. Ila man ang mga decision and siyempre igo ra man sad ta mo storya nya kung di gid nila makaya di man gid naton mapugos. Naging apektuhan lang ba ang mga bata? Giunsa ninyo pag healing sa imong mama, yung relasyon ninyo sa imong mama? Ngayon ito siya pasaylo sa kumusir po. Sa time nga nagkita na ni wala masay po sa murag murag ang mga kasuko lana murag ang imong nagugili nila sa imo bang kamingaw sa imong mama gusto nimo siya ihag pero di ko makaingon nga ato nga time murag nawala na gid as in sa nahinay masay po ba then nakita mo sa mama nga kanang bisan og nana siya lain bisan nag-iha responsibilities bisan sa amo ang ngayong mga anak napamangyapon. Karon proud na kay ka? Oo. Okay naman. Sana magpadayon pa na nga mulambo pa inyong relasyon and kato healing of forgiveness, no? Mga nasakitan. Dapat na hinay lang mapasaylo. Man sa ingon nga dali din mo na hindi man sa ingon nga dalion. Karon imo na siya mapasaylo dili na natin. Yung process din na siya. Dapat nga as soon as possible imo din na mabuhat. Tama. Tama. May na lang no kay nay paningkamot nga makuan ma-okay ang tanan no. Kaysa walay na ning kamot. Thank you sa imong pag-share ha. Dagan mi na learn. Thank you po Sir Pops. Salamat. Unsa may atong i-kuan diha? Ay kuan lang ko ba Sir Pops mag-request? Unsa may kanta? Kanang Don't Change. Don't Change. Kinsa nagkanta na? Murag boy band ba ito ba Sir Pops? Don't Change? Don't Change. Unsa kinsa nagkanta ka ana eh? Wala man goy Ay kuan na lang Sir Pops. Rainbow na lang. Rainbow? Yes. Bye. South Border? Sige. Thank you. Thank you. What's your name gani? Lang. Si Lang. Thank you Lang. God bless sa imong family ha. Ikaw ra ba'y magulang na kuan kay na ang responsibility ana. Be strong always ha. Always Sir Pops. Kiss ko ilok B. Bye. Bye-bye. There you go. Salamat ha. Salamat sa inyong paghatag o pagsalig ani nga programa nga inyong gina-share ang inyong mga niagi nga mga sakit and mga trials. Tugod ang inyong pag-share, daghan mi naminaw and daghan mi nga makarealize pud nga pwede man gyud ay niya. Sometimes tungod kay makadungog ta sa lain nga mga story sa lain tao makaingon gyud ta ma-accept na nako day ni pareha sa ila. If they can do it, pati pud ako pwede gid ako na mabuhat, di ba? And sana katong nahihiya pa sa ilang mga parents, sana ma-proud na ta. Kay ako kailangan mo rin ako maingon nga kailangan jud nato dili na to mabayran ang pagod, dugo at hirap ng ating mga parents. Labi na kung nakita nato sila karon nga grabe ang ilang paningkamot. Kay bisan pag ang uban parents failure, naagid gyapon toy time nga naningkamot gid sila.
Siguro na discourage na lang na sila karon katong uban ana, pero wala ta kabaloon silang giagian manggod. And pasalamat ta nga we can see them, we can still see them, we can still hug them. Mastorya pa nato, diba? Kaya bisag unsa ang pagbali-bali ang kalibutan, dili na to mabayra ng ilang kahago. Labi na atong gabi unang ilatang gihimo. Aw! Wala day, sorry. Nawas passing. Di mo na mao. Anyways, dagan salamat na. I hope naka-smile mo diya na inspired mo sa atong kwento tonight. And kung namoy na learn, palihog lang ko, i-type ninyo diya sa FB, inyo na i-shout out. I-share ninyo sa uban, #DearMORNormal. Ibutang ninyo na ako'y na-learn karon sa #DearMORNormal. O katupong color ni Master Popi kay kuan ana. O kanipod nga dapat kita gyud ana. Okay? Para kung naay makakita na inyong gi-share diha. Na-inspire pud sila and pwede pud sila mausab, pwede nimo ma-change ilang mga prinsipyo sa kinabuhi. Labi na to mga gahi kay mga heart. Hala, dagan na igo. 12:02 na mga kapamilya. Uy, tomorrow di ay October 18 naman di ay 12:05 naman di ay. So October 18, happy Mansari babe. Ana Lorraine Cubillo, happy Mansari sa ato. Every 18 man yung Mansari. La, gamay na lang, mag-anniversary na pud mi, gasto na pud ni. Daw, tanan mga nag-anniversary, nag-birthday karon. Happy anniversary, happy birthday sa inyong tanan. Si Casey Kendra Ched Alaba Gamboa, kung pagumangko, nag-birthday karon. Happy birthday, Casey, pero tulog na to. Uy, karon di ay nga episode, unya day nga episode kay #DearMORNormal man ta karon. Ugma or unya #DearMORUwi. Ba, nganong uwi man? Unsay meaning aning uwi? Papauli na lugar siya? Dear MOR. Ako nga, gusto ko na ding umuwi dahil sa asawa ko pero hindi ko magawa. Parang sitwasyon mo lang. Kapag umuwi ako, literal na mamamatay ang asawa ko. Abangan mamaya sa Dear MOR. #DearMOR. Uwi. Murag OFW lang or long distance relationship lang? Kana mga lagyo og mga trabahoan, no? Murag kana ang sitwasyon tomorrow. Anyways, wala lang good time. This is Master Popi saying, don't worry, be happy pag may problema ka, huwag mag-alala, just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Sa mga single ladies and single moms, itaas na ninyo inyong mga kamay. Okay, mukis na ko sa inyong mga ilok. Ready na? Ready na? Ready na? Ready na ba? Kiss na ko ha? 3, 2, And I'll be leaving you with a quote. Kasabihan gikan sa atong drama tonight, #DearMOR Normal. Ang tao nga dili proud sa ginikanan niya, dili proud sa iyang kagahapon, parehara sa kahoy nga walay gamot.